Congregasyon ni Brother Erwin Luis Yuan. Brother Erwin Baliw. Yun. Kumusta man mo mga isod, mga bisita? Nag-ampo na ba mo ni adlaw? Pila na ka times mo nag-ampo karong adlaw? Siguro mag-start pagbangon ninyo, di ka nang natulog, nag-ampo. Pagdayong pagpangaon, nag-ampo mo. Before manglakaw, nag-ampo. Pag-abot, nag-ampo. Siguradong daghan nga beses mo nag-ampo sa tinuod, daghang tao may bati nga ang pag-ampo importante kayo. O bisan kung saan nalay rason nila nganong mag-ampo sila. Ang uban mag-ampo nga aron nga makadaog sa dula nga ilang yapilan, makadaog sa games, makadaog sa voting. Ang uban mag-ampo aron makapasar sa exam sa school, mag-ampo aron makatrabaho. Ug ang uban mag-ampo aron pasayloon sila sa Dios ug mahimong tinuod nga Kristohano. So makita nato nga ang ubang mga pag-ampo naay sinserong mag-ampo o natoy kanang taphaw nga pag-ampo. Gani bisan katong mga tao nga walay religion, mag-ampo sila. Kay nagtuo sila nga dunay benepisyo sa dihang mag-ampo. Amo sa ka magsusulat, nag-ingon siyang sulat nga ang pag-ampo sama daw nakikstorya ka og isda sa imong aquarium. O kasuway mo nga sigtan-aw sa isda, kung magsurestorya mo mura daw mubati mo nga gaan yung feelings. Yan, sa side note sa expert sa mga medicine, ingon sila nga ang pag-ampo daw mo alternative nga medicine. Kay daghan ng mga masakit ton nag-ampo. Kaya medyo okay ang ila pagbati. Mapod ba na hinungdan kung ano mag-ampo mo? Sa pagkatinuod, mga igsoon, mga higal, aduna pa yung mas hinungdanong rason kung nganong mag-ampo ta. Dili lang basta kay maulian ta sa atong gibati. Higulo mo kung unsa ka na. Palyog atong susihon atong Biblia diha sa Salmo 65. Palyog sa Salmo 65:2. Salmo 65:2 nana. Ingon dinhi, putik patalinghog sa pag-ampo. Muduol kanimo ang tanang matang sa katawhan. Matigdi ang ulong tigpatalinghog sa pag-ampo. Nagpasabot na nga adunay usa nga maminaw sa imong pag-ampo. Adunay usa nga mamati sa imong pag-ampo. Usab dili lang kay basta maulian sa itong ibati, kundi naay usa nga maminaw o tigpaminaw sa pag-ampo. Sikinsa man kana. Ingon ang Roma 10:13. Si kinsang mga tao nga motawag kang Jehova maluwas. Busa ang tigpaminaw sa pag-ampo mo si Jehova nga Dios. Tiaw mo na. Si Jehova ang maminaw sa imong pag-ampo, ang labing gamhanang Dios nga nagunahuna sa imong kaayuhan. Ug wala na niya gidiligar sa laing tao o sa laing bisan kinsa, kundi siya ra gyud ang maminaw sa atong pag-ampo. O limited ra ba ang mga tao nga pwedeng moampo? Matikdi sa B diha sa mao gyapon sa teksto. Ingon diha, mutuod kanimo ang tanang matang sa katawhan. Tanang matang sa katawhan. Nagpasabot na nga tanang tao pwedeng makaampo ni Jehova. Bisan kinsa, bisan usa nga rasa, bisan asa pa sila nagpuyo, pwede sila makaampo ni Jehova. Ug maminaw si Jehova sa imong mga pag-ampo. Nganong maminaw man si Jehova sa imong pag-ampo?
Ingon ang Biblia nga igsoon kay gimahal ta niya. Gimahal ka ni Jehova. Gusto ni Jehova nga musturya ka niya kung unsa ang imong gibati o ginauna. Sa mabitaw, imagine nga naa mo sa usa ka kwarto nga nagdumala og meeting, ni-apil ka og meeting niya. Imong na-observe ba ang mga tao, nag-istoryahan na dayon, kalit lang miduol mo. Dungjuran. Kung sa po nang imuhan gusto isulti do, kay maminaw po. So, ingon ana sa Jehova, idapit ta ni Jehova nga makigampo niya, kay gusto ni Jehova nga mamati siya sa imong pag-ampo. So, ato na pahimuslan nga ang maong pribilehiyo mga igsoon. Ug si Jehova dili ingon anak ka busy sama sa mga tao karon sa kalibutan nga mga inyo na ibawaan kinsa tong mga tinabog nga tao, mga busy kayo sa, pero si Jehova dili pwede ka mo ampo karon bisan sa oras sa bisan asa, dili ta kinahanglan magpa-schedule ni Jehova para mag-istorya ta niya. Bisan sa kataas ang imong pag-ampo, pwede kayo og si Jehova maminaw gihapon, maminaw dayon, naa dayon si Jehova. Kung base magkamumutana mo nga igsoon, gusto mong mag-istorya ni Jehova, pero sa unsang paagi mahimong dalawato ng imong paagi sa pag-ampo kang Jehova. Sama bitaw higala no nga gusto nimo mag-istorya niya kay nakaila ka sa imong higala. Kibalo ka kung unsay dili niya gusto. So, mag-istorya kasi mo higala, ang imong i-istorya kanang dili makapalain niya. So, maupod kang Jehova atong susihon mga igsoon kung saon nato pag-ampo aron mahimong dalawaton sa Dios. Karon kining pag-ampo ingon ang the World Book Encyclopedia mo ni ang usa ka buhat sa pagsimba. Ang maginahurong mga pulong o gunahuna nga gisulti sa mga tao ngadto sa Dios, sa mga Diyos o sa ilang mga ginasimba, usa ka buhat nga pagsimba ang pag-ampo. Mga pangutana, kinsa may takos pagasimbahon? Ang mga tao ba? Ang mga butang ba? Nasayra na to sa Biblia nga si Jehova lamang ang angay na tong simbahon. Matikdi diri sa Exodus chapter 20 verse 4. Ingon dinhi nga ayaw pagbuhat og kinulit nga larawan o simbolo sa bisan unsang butang nga naa sa langit, sa yuta o sa dagat ug muyukbo kanila. Ayaw. Kay ingon si Jehova, ako si Jehova nagapangayo sa imong eksklusibong debosyon. So nasayra nato nga ang pag-ampo mao'y paagi sa pagsimba o kang Jehova lang ka, angay mo ampo o musimba. Dili ka pwede mo ampo sa lain-laing mga tao, like sa gibuhat sa ubang mga religion, mo ampo sila sa ilang mga santos, sa ilang mga idolo. Nakoy mga ubang tinuan nga mo ampo sa bukid, sa bato, sa mga kahoy. Dili ta pwede ana kay si Jehova lamang ang takos nga apuan. Siya adunay otoridad sa pagpaminaw sa pag-ampo. Adunay gahom o kahibalo kung unsaon ta pagtubag sa atong mga pag-ampo. Dayon, muampo ta, kinahanglang mag-ampo ta sa ngalan ni Jesus o dili kang Jesus mismo. Ang ubano matikdan na to nga muampo sila kang Jesus. Pero atong isundog si Jesus. Si Jesus nag-ampo sa iyang amahan, nag-ampo siya kang Jehova nga Dios. Busa kita usab muampo direkta kang Jehova o pinaagi kang Jesus. Atong ilakip si Jesus sa atong pag-ampo kay nganuman. Kay si Jesus gihatagan ni Jehova og dakong otoridad
aron ang relasyon sa tao ug kang Jehova mahimong balido. Nahibalo ta nga tungod sa dakong sakripisyo ni Ginoong Hesus na posible ang kapasayloan sa atong sala o kinabuhing walay katapusan. Busa kung atong ilakip sa pag-ampo sa Hesus, mag-ampo ta kang Jehova, pinaagi kang Hesus, ipakita nato, nagitahod nato ang otoridad ni Ginoong Hesus. O gayon, sama kang Hesus, kinahanglan duulo nato si Jehova uban ang pagpaubos, pagtahod, o pagtuo. Kung ato na ipadapat ng igsoon sa diyang mag-ampo ta, atong giisip nga nakigstorya ta sa labing gamhanang Dios. Dili nato igawi nga sama ra tang nakigstorya sa atong barkada nga mayon-yano lang nato istorya bisan unsa lang ato istorya. Pero kinahanglan kung mag-ampo ta, atong nanaon nga si Jehova ang labing gamhanang Dios. Mag-ampo ta dunay pagtahod kay nahibalo ta nga si Jehova daghan kayo mga nahimo nga puro maayo. Mga makapahinganhan mga butang daghan kay mga ihimo og kilalang ni Jehova aron magmalipayon ta. Dayon nagtuo ta kang Jehova kay si Jehova maoy Diyos nga labing gamhanan, walay imposible niya. Kung kinahanglan magpaubos ta kay atong giunahuna nga kita habog lamang o dili ta perfecto. O gusto ni Jehova nga kung ampo ta nga kinasing-kasing. Sama bitaw amahan ug anak, nakarelate siguro mo mga kisa tong mga amahan dinhi. Pangutan mo itong mga amahan, malipay ba mo kung ang inyong anak moingon o I love you pa, pero gisugo ra siya mong niingon siya nimo anak? Malipay ba mo? Dili, di ba? Mas malipay ta kitang mga amahan kung moingon ang atong anak nga I love you pa, nga kinasing-kasing na niyang gisulti. Di ba? Nawa gisugo. Inanapot si Jehova. Malipay si Jehova mga igsoon, mga higala nga kinasing-kasing tang ampot niya kung sa atong gibati atong istorya niya. Dili ta mahisama ng mga kakristyanuhan karon mo ampo sila nga gamito ng itudlo sa ilahang leaders sa religion nila nga balik-balik ng pag-ampo, no? Isumay-sumay nga pag-ampo. Dili na siya kinasing-kasing. Karon matigdi ang picture palihog. Diha sa picture makita nato nga dinhi sa unang picture usa ka sister gikan natulog ni mata siya. Pagmata niya nag-ampo siya. Pwede mo mag-ampo sa diha mo mata mo bangon, pwede taason ninyo kung naba mo yung oras sama nila sa picture. Sa ikaduha, kinilas to nga nag-ampo ang sister uban niya mga bata, siguradong patong ni sila lakaw ang mga bata before matos eskwelahan. Uban siyang inahan, nag-ampo sila. Dayon sa sunod nigahin ang sister og ampo diya sa trabaho. Walang trabaho siya, nigahin siya oras sa pag-ampo. So pwede ta mag-ampo kadiyot bisan pag nata sa tunga-tunga sa atong pagpangrabaho. Kanya dinhi sa last nag-ampo ang sister nga sa pasalamatan si Jehova before siya mukaon. So ato na nahibuluan mga igsoon, mga higala ko sa unsang paagi mahimong dalawaton sa Dios ang atong mga pag-ampo. Pero kumusta man kung ang imong pag-ampo gusto? Perfect na kaayo pagkasulti nimo ni Jehova kinasing-kasing. Pero ang imong batasan kay naay attitude. Pero ang attitude walay batasan. O dunggon ba ni Jehova na?
kuan kay ka hakog kayo ka nya mapintas kayo ka nya sugarol ka na kay bisyo nya nagsigag ampo ni Jehova. Di ba dili pero sa pagkatinuod dili gid mailad si Jehova sa atong kinasing-kasing nga pag-ampo kung aduna pa tay mga binuhatan nga supak sa iyang kabubuton. So busa magkinabuhi ta ninyo mga igsoon nga higala nga uyon sa mga sukdanan ni Jehova. Kay kung mahimo na nato ang atong mga pag-ampo, mahimong inuyunan po ni Jehova. Di ba? So, mao to siya. Dili ta mahimong dunggo ni Jehova kung ang atong batasan bati kayo diya sa pamilya. Okay ra ba imong relasyon sa matag miyembro sa pamilya? Diya sa trabuan, sa imong silingan. Wala ba ikasaway nimo? Kung naa pa, ausbon ta na atong panikamutan nga magkinabuhi ta o yun sa prinsipyo ni Jehova aron sa ingon mauyunan ang atong pag-ampo kanina. So karon unsa may pwede natong iampo? Kay nahibalo naman ta unsay paagi aron dunggo ni Jehova atong pag-ampo. Unsay pwede natong iampo? Karon bisan unsa lang gud nga gusto nimong isulti, usay mo ha gibati, isulti ni Jehova tanan. Pero ang importanteng mga butang mga igsoon nga pwede natong ialakip sa atong pag-ampo na record sa Mateo 6:9. Familiar mo na pag-ampo nga gitudlo ni Jesus nga gitawag og God's Prayer or Amahan Namo na pag-ampo. Pwede na ninyong ilakip kung dili na nato sinapuhon mga igsoona na sama sa gibuhat sa uban kay before ni tudlo si Jesus sa Amahan Namo ni tudlo biya siya nga dili balik-balik ko ng pagampo dili sumay-sumayon. So unsa may naana matikdi diri sa Mateo 6:9 ang unang hangyo na ningon si Jesus nga Amahan Namo na naa sa langit pagabalaano ng imong ngalan. Sabot na nga importante kayo ni Ginoong Hesus ug ni Jehova nga unahon ang pagkabalaan sa ngalan ni Jehova. Dayon ang sunod ang gingharian sa Dios. Nasayod ka na ang gingharian sa Dios mao'y bugtong paglaom lamang nga masulbad ang tanang problema sa kalibutan, nga bugos makasulbad sa tanang mga inustisya na atong nasinatian. Importante kayo na ni Jehova o kami katulo mo ang kabubuton ni Jehova matuman sa langit ug sa yuta. Matikdi nga kining tulo ka hangyo nga igsuon nga balaano ng ngalan ni Jehova ang gingharian ug ang kabubuton ni Jehova sa langit ug sa yuta. Nagtudlo ni nato ug unsa hatagan nato dakong pagtagad una ang kabubuton ni Jehova dili ang atoa. Ginoon dili man daotan nga mohangyo ta ni Jehova sa atong mga panginahanglan, di ba? Kay si Jehova biya ang mga higugmaon nga Dios. Gusto niya itagana ang mga butang nga makatapang nato like sa pinansyal, sa material, sa spiritual. Gusto ni Jehova nga sulbaro ng imong problema. Muna nga di po daotan mangayo ta ni Jehova sa atong panginahanglan. Pero ayaw kalimti nga ato po nilakip sa pag-ampo nga daygon si Jehova o pasalamatan siya sa tanan niyang nahimo. Kay kung puro na lang ta negatibo ug hangyo sa atong nga pag-ampo, Jehova, tabangi ko kay nasakit ko, wala na may kwarta, wala na may kuan, puro negatibo. Pero kung pagpasalamat o pagdaig kang Jehova, puro positibo ang imong pero imong unaan, masulti kang Jehova. O siguradong mahubayad ka kay din ama kay ka magunakuna sa imong mga problema. Di ba? O
pwede ta mo ampo nga hatagan ta ni Jehova og kusog ug kaisog aron tumanon ang iyang kabubuton. Kay kining kalibutan na nahibalutan daghan kayo mga challenges nga makapaluya nato sa pag-alagad ni Jehova ug dili nato na kaya kung di tatabangan ni Jehova busa hangyo ta ni Jehova sa kusog ug kaisog. Dayon kay dili man ta hingpit makasala mo gyud ta bisag unsaon nato gihimo og maayo manikamo ta nga di ta makahimong daotan pero tungod kay dili man ta perpekto muna mangayo ta kapasayloan sa atong sala kang Jehova. Okay, so pwede na ninyo ilakip sa inyong mga pag-ampo. So nag-ampo na mo na inyo ba na-compare ang inyong nakatunan karon sa inyong mga kanunay ampo ni Jehova? Gusto ba ang inyong pag-ampo? Gusto ba ang paagi sa inyong pag-ampo? O karon ang pangutana, nakita ba nimo ang tubag ni Jehova sa pag-ampo? Natubag ba ni Jehova ang imong pag-ampo? Siguro kung praktikal lang imong pag-ampo, specific kayo, dali ra nimo matikdan ang mga tubag ni Jehova sama sa mangayo ka material o bugas. Matikdan din nimo nga gitubag kay na igsuon hatag nimo bugas. Kaya sama sa pag-ampo nimo nga hatagan ka kusog kay naluya na ka, nagmasakit na ka. Giyampo na nimo. Nakita dayon ni Jehova kay ang tubag ni Jehova kay na nakatampo mo din sa kingdom mo bisag nagloya-loya mo ganiha. Diba? Pero usahay po si Jehova matubag sa atong pag-ampo na dili po yung sa adlaw nga atong gi-expect. So medyo nayubang mga tubag ni Jehova nga medyo madugay-dugay. No? Kay nahibalo man gud si Jehova mga igsuon kung kanus-aw pwede tubagon ang imong pag-ampo sa pinakamaayo nga panahon. Muna pailog lang, no? Ay lang kay pagbalik. Basin mangluod na ka kay wala tayong tubagan ni Jehova yung pag-ampo. Pero nga ba mo'y giampo nga dugay na kayo ninyong giampo hantod karon wala giampo tubagan ni Jehova? Sama sa inyong idadala ron nga sakit, wala gyapon na ayo. Ganahan ba mo nga maayo karon ang inyong sakit? Gadugay na. Gusto ba nimong ampuan tika para maayo? Pero say gusto kang maayo ampuan tika. Pero wala tayong nanano nga, pero sa uban ng healing prayers no nga. Taas niyo yung kamot ni ato ni kuan sayki ato ang mukan para maayo. Wala tayong anak. Kay si Jehova nga igsuon sahay dili na diya tugot nga ang atong pag-antos mawala. Manuman kay naay rason si Jehova may rason si Jehova. Matik hinumdum ni nga ang usa toy una nga gitudlo ni Jesus nung danong pag-ampo. Ni ampo ta nga balaanon ang ngalan ni Jehova. Pero kung musurrender ka nga moampo ni Jehova kay wala duga ang imong pag-ampo dugay na. Dili mo mabalaan ang ngalan ni Jehova. Imong gipamatud-an nga sakto si Satanas. Di ba remember kang ingon Satanas ni Jehova nga ang tao mubiya sa pag-alagad nimo kung maglisod na siya. Pero kung magmaunungon ta ni Jehova kung padayon ta ang muampo niya bisa nata sa kalisdanan, siguradong mapalipay nimo sa Jehova. O mahimong mas masuod ka ni Jehova kung kanunay tang mag-ampo. Okay, so mo na ang atong pakigpulong karon daghan-dag nakatunan bahin sa pag-ampo. Una, ato nakatunan nga dili lang basta kay mahupayan ta sa atong gibati o maulian ta sa atong mga pamati kung mag-ampo ta, kung dili na usa nga tigpaminaw sa pag-ampo. Si Jehova nga Diyos, ang labing gamhanang Diyos na nagunahuna sa inyong mga kaayuhan. Dayon,
Gusto ni Jehova nga kinasing-kasing kang mag-ampo sama kang Hesus. No? Dili ta pwede mag-ampo sa bisan kinsa mga tao o rebulto, dili pwede masuko si Jehova na. O muampo ta una ang kabubuton ni Jehova, balaan mo ng iyang ngalan, ang puon na to nga, ang yun na to, nga mabot ang igharian ni Jehova, ang iyang kabubuton. Dayon, manikamot ta nga makita dayon ang tubag ni Jehova. Once nga manikamot ka, makita ang mga tubag ni Jehova sa imong pag-ampo, si Jehova mas tinuot para nimo. Diba? O kabantay mo mga igsoon si Jehova, nagpasalig mo maminaw yun sa pag-ampo. Mura na hinuog sa magkag-boss ni Jehova kay kung muampo ka, maminaw din siya. Wala siya excuses, di ba? Maminaw din siya, maampo si Brother Tommy karon. Maminaw din si Jehova. Mura sama tag-boss ba, no? Kaya, kung muampo ta, di ba, gingon dito nga atong nanaon nga nakikstorya ta ni Jehova nga labing gamhanan Dios dili ta sama nakikstorya sa atong barkada. Kinahanglan nga magpakita ta og sama sa gipakita ni Ginoong Hesus natay Kristong personalidad. Sama nagtato ba nga kuan nga tato sa mga Kristohanon ba adunay Kristohanong personalidad. Dili nga kuan na kanang literal nga tato. Kristohanon nga tato simbolikal Kristohanong personalidad. So, kung mag-ampo ta, na ako'y gihimo nga code name para di mo makalimot aning mga igsoon. Kung mag-ampo ta, pag-tato busing. Ano yung mga meaning nga? Pag-tato busing. Unsa man ang pag-ta? Muna kanang kuan diha sila po pag-ta. Muna pagtahod. Pagtahod ang sunod pagtato no to ang sunod pagtuo, di ba? Sunod pagtatubos o pagpaubos, di ba? Kung mag-ampo ta, pag kinahanglan aduna tay dakong pagtahod, pagtuo ug pagpaubos. Katong sing kinasing-kasing, di ba? So, kung ato nang buhaton mga igsoon, makasiguro ka nga ang imong mga pag-ampo nahiyuyog lang ni Jehova, dunggo ni Jehova ang imong pag-ampo. O makasiguro ka, kung kumbinsido ka nga tumano ni Jehova ang imong pag-ampo, iya ka nagtubago. Busa, bisan unsang kalisdanan ang imong na-experience karon, bisan usang mga problema ang naani mo karon giatubag, ayaw hulong sa pag-ampo. Kay aron mapalipay na to si Jehova, masuod ang atong relasyon ni Jehova, ug siguradong tumano ni Jehova ug tubagon ni Jehova ang tanang mga pag-ampo nga imong gisulti niya. Mayo na.